Kabalo ako sa bad times, oy. Nagunsa ka si dili karuno? Adton daw nako, bi. Ayo, dine! Sudlo na lang nako, bi. Dine! Si Mimi mandron sige pangayo oh. Tuon sa nako, be. Uy, mi, unsa man? Asa ni ka dinhi, nagwagwapa lagi ka? Adto ko sa lugar, mi, nga wala ka. Wala na siya. Nagbago na lagi ka dinhi. Redita lagi kay ka. Tanan mang butang, mi, pwede magbag-o. Unya, mulakaw sa ko, mi. Asa ka mo adto din eh? Nasa ko'y adtuon makadali. Sige, basta ayaw pagdugay ha. O sige, ma, mulakaw sa ko. Asa ka ato siya sundo na ko, be. A few moments later. Asa man na mo atong si Dini ha? Sundan ako, be. Ha ha, laaya aning Valentine's oy. Wa pa jud tay nadaot bisan bulak. Kung unsa man na si Dini diha? Meanwhile, Tama, Valentine's Day karon. Wapog porma, napod bulak, pero walay chika. Mangita og chika, be. Uy, nay chika bay. Adto na ko, be. Hi, miga na lagi ka diri ah. O naglaag ra ko dere. Mingaw manggug kaayo. Wala di kay kauban. Wala lagi. Nakoy bulak para sa mga. Salamat. Happy Valentine's Day! Bantog ra di magpauban kay nagkiyat-giyara di ka ha? Unsa di ay pangalan nimo? Sam di ay. Dini di ay. Wa na nag-gooding hands na. At doon sa nakubi.